Dati bakit pata kita? Jak mo na kagudoy, pata. Abay niya to'y. Nagbayag mo't maluto. Mabisina ko. Oo, kalma. Dante kalma. Huwag mo naman akong para tabihan ka. Yung nga tanong i-adjust ko 2 minutes nun. 1 minute na nabilis. Pagpayagan, yup ko kit din. Sana Nagsarapin, George. Pag-imasan natin, George. Takilan. Nagsimpot talaga ni Daddy Bap. Delicious is. Nag-imasan, George. Uy, sana all. Sound check. Sana Heaven. Hindi mahan. Sana Lechon ko naman. Pata. Uy, sana all. Pagking sakto, taluto na. Ito naman lang dakurang na. Ayun. Kurang sarsana. Babe, gala. Nga taman tayo, break na tangal daw eh. Ni, naluto gaya main. Uy, sana all. Sarong sa akin. Ngayon. Here we go again. Nyada, di ba? Mayat-mat lang. Nagbait pinakaluto na yan. Sana Hima sa atin ni George. Op! Kasano nga tanga ko mo itong ato eh. Jadi ba ako? Nabigat aji buumot na lechon manok ya. Kaya mau? Uy, sana all. Una, mo tang-tang jak. Sana Kahit mo, ngagdarata sub-sub mo. Puro ka karne. Anyan. Aggulay kami ta, majeta ka. Kita man tabagim na eh. Am-amak. Bilang amin, nagimas mangan. Parigatak lang kiti bagbagi ka. Gumaham. Naglang ka magpulya. Kaya dati ang lumablaban di tournament. Ka-idol ko aji Pransa nagan-nagan ay madi pa nakagraduate ti kinalaing. Apa sino aja? Ay madi sama-sama diskalanan. Ay jala tapulanan. Sun saja. Sino pa idol mo? Kena di ko ni Rupan. Da sarili ng terere. Di mo nagawin. Terere. Katawa ka na katawa. Parang tangay. Patangin na tabak, pataburburang. Ingataw. Ha? Inyog. Pinagsangatin nyugdan. Siguro yan. Tatala nakakita tinyog nga nasanga. Ha? Siguro gapo di ibang bansa dato. Kaya nakakita ka tayo. Tatala nga. Ha? Ay. Uy, nga to. Inyog. Nagado talaga sa nga nas ikaw. Nagbabasit pa'y bulong na. Ay, may sabungan na yan. Uy. Madisama na inyog ataw. Bakwa na sangaan. Ha? Pakwan, nadakot pakwan mga sangaan. Agkalkalat kat na pakwan. Hindi nga, madadiguna. What? Ay, lala.
Naragirugan. Nga, di nga. Yan. Siman na yara. Ito taman. Napakwan ata. At ako pakwan ko kulay parang ko. Nalabagat ang pakwan. Nilasa na. Nilasa na. Nilasa na. Lasang inyog talaga raman ang nagpait. Raman ang tagar na nagpudutang. Muna tingnan. Sana Uy, sana all! Punay, pakawan eh. Di ba? Anak man din. Sana ko. Punay ngayon. Kasang langit iti kastuin. Naganos talaga ni Daddy Bakay. sana Uy, sana all! Dumaham. Ito na eh. Thank you, Daddy Baak. Ni, panyatakan ka ng bayog samot, takan ka naman, Daddy Baak. Madi nga bayog ato, ititawag ito ay unas. Ungas? What? May magmangan kit data ang ungason. Unas! Sugar cane. Kababayan mit kanyam no, bumingak petang kanim. Ay, atay, ararami dun na asin, Daddy Baak. Ukis ti sabam, asin nga bagbagam, ay di asukar. Tama ik. Ah, tas di nga yan. Nih, libak nih. We go again. Ba? Bye. Nih, kedemen anjo. Agbispring kami. sana Kadam na baboy. Aan? Puputamos. Puputamos? Naku na yun? Baboy, hipuputamos. Spring bata. Joke lang. Pagkatanda ka to eh. Pagkatanda kami ta. Kay Chow, gumatang kayo mo ta. Yan, Daddy Baak. Pag-ibo pa rin na baboy yun. Pai, at di kayo na kanyo to. Lapang kami to ita mamimiss na ka ni insang kong anjen. Di naman nga paglulukwan anjo. Manjak mang lulo ko. Promises. Promises. Haman, si kama mo tikutis bayag. Sarakan da ka ah. Ukis ti sabam, pag tritripan naksan ah. Kung Daddy, itsura na parang niya, madipagkatiwalaan na. Nagsayang yun. Ay, rumaman ka pa ya. Nagsayang jo. Basta na nabas dito, marama na hamon. Garo, Sayang. Tapos si kadim saya na makakwem dito. Nagpakato ka rin best friend ko. Ano mo nga baybayan nata, nga may sana nga agaway, baka mapukaw. Baka mo, di ka pa balay dagyanain, ta total, marangrang kayo mo di balay mo. Mali vintage siya ajay. Nangina ajay, wala akong tinibus patay. Nagado nga amo. Kaya ko dagawo din, isturbo kayo ti pinangan ni Butchog. Damdama. Hindi pinaraman ng tapata. Kurang pa para kanya na ata. ramanin yun tan ano to langan. Kahit ko'y paborit yun to pa eh. Best friend,
Gusto na nga tati ipaburog ta. Magtikat. Yung nga talasa nata. Maday. Maday. Nagulbat natin. Baka madipay yung manay, talyas yan. Nakadaan da. Bumla da, meron na. Dade, bantay mo ita. Giyak. Dahil ta, kinarawit mo. Say, mapampanunot mo, Jim, mapampanunot ka. Hindi mapampanunot mo. Target lang kay pata niya. Uy, nabagat mo din nakaraman ti patan. Orang ka lang makunod ni Daddy ba, na? Tayo niya tayo pagtungtungtungan yung tanga duwa. Oh no! Awan! Awan ti marami joy, ay suwarto kayo manayin. Kahit yung minam. Paspay lang, makaperdi tayo ti arak. Pas nga ibagbagam, libre dahitan. Umot kuminog. Naging didi kayo upay lang. Pahala kayo, no madiyo kaya. Saka naman pa lang, tanda lang aramidik na. Pagkakataon tating madalay patan. Uy, sana all! Nagdarami din ta. Sak bahala. Sukat tating iglong ta. Eh, di ba? Sabi ko darami din ta. Ha? Di maturog ta. What? Di nagsublita, di matitama na jepatan. Ay, unya. Tagaro dahin. Agawa ang... Magsugtat po yun. Goodbye, baboy. Ako ka rin na. Success! Sakto, mabisinak mo na. What? Ning? Dati bakit pata kitay? Okay, jack mo lang ako doon, pata. Abay niya, toy. Ay, nagigidua, tinagala. Dati bakit pata kitay? Jack po'y nakagudwa, jay. Tawanan. Niyamot.